Buhatan sa Department of Education sa Mandaue City, gilungkab sa wa pa mailhing mga kawatan. Gibanabanang nga moabot ngadto sa kagatos kalibo ka pesos ang mga salapi o mga gadget ang nasakiyo sa mga kawatan. Inside job usa sa gitutukan karon nga anggulo sa kapulisan. Ani ang report ni Alan Domingo. Kini ang timailhan sa pugos kapag sulod nining pultahan nga giduhang unang misulod ang mga suspek ug midiretso sa ikaduhang andana. Tanang mga lawak dinhi giganid pagsulod sa mga suspek ug gipanguha ang mga butang. Gipanglungkab ang mga drawer nga dunay kwarta sama na lang nining kahadiyero. Hinuon wa sila mulampos paglimas sa salapi sanglit lig-un ang vault. Katura nga akong external hard drive nga mo kantidad og 4,500. Like, yun sa sen, asa mo ang drawer? Diri gisud na ko sa drawer, pero kini nga akong laptop mao gigihapon ning posisyon na wa gid laptop. Lakip sa nakuha sa mga suspek ang pipila ka mga laptop, netbook ug ubang mga gadgets. Gibanabanang moabot sa 100,000 pesos ang nadala sa mga kawatan. Okay, appeal jud sila sa gawas nga appeal sila sa automatic man tingali ng suspects according to the police. Ang agency po doon na po sila liability kay appeal man sa contract. So if that robber is like looking for something lang na out of by chance, dapat lahat pero targeted lang certain cabinets. So we're still looking into the possibility of an inside job. Samtang, dunay security lapses nga nakita ang mga otoridad sama sa walay CCTV camera nga namuntar sa edipisyo. Namos lagi apas mga 100,000 most likely sir, more or less 100,000 mo siguro sila lagi pahabol kagahapon. Ato man i-submit kay Mayor Cortez, appeal niya ang ato sang hangyo no to the city government kung pwede mapun-under ang atong guards. Second yun ang important kung pwede ma-installa na to og mga CCTV cameras ang atong. Padayon karong giimbisigar ang pagpangawat sa DepEd Mandaue. Matod pa ikaduha na kining nahitabo sa Area of Responsibility sa Station 1, diin duha ka buwan ang nakalabay na biktima sa mga kawatan ang silingang edipisyo sa DepEd. Nunod dinhi, girelibuhan sa katungdanan ang hingtungdang station commander. I want my men to be focused, determined in their fight against criminality, yung ating patrolling system natin, yung mga proactive crime prevention measures natin. Alan Domingo, Balitang Bisdak.